Unom ka mga kawani sa Land Transportation Office Seaside Licensing Center ug laing duha ka mga fixer ang nadakpan atol sa trumpet operation sa National Bureau of Investigation kun NBI 7. Kini human gingong malambigit sila sa mga irregularidad sama sa pagpalusot og mga lisensya bugti sa kantidad kada transaksyon. Gipaubos sa inquest proceedings sa Cebu City Prosecutor's Office ang mga akusado. Kasong kalapasan sa Anti-Red Tape Act o Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang ilang giatubang. Ang naasoy mga kawani nagdumili sa pagluwat sa ilang pamahayag sa media. Base sa reklamo nga gipasaka si NBI mga kawani sa LTO naglakip ng Marilyn Herederos, Jonathan Magudato, Epipanio Calieno Jr., Charismar Cabigon, Gladys Mendero ug Dimbert Dasig. Samtang ang mga fixers na ilang silang Fredlyn Dilara ug Dexter Kapindit.